Yeah, para ni sa tinog nga naitabo, dili ta magilom, panahon na mo istorya og mo barog. Kung unsa inyong nasairan karon, Pilipinas magkaabante pa ba o padayon lang ta magpakabuta? Sa dalan makita ang kagutom, kasakit, pero ang naglingkod sa lingkoran na nagilugan, murag walay nakita og nabati. Kwarta sa katawan, giunsa naman gipangbulsa sa pipila kakamot, gisulod sa maleta. Mga saat sang una, puro ra istorya. Paglingkod sa pwesto, may nakita ba? Barato na bugas, asaan na? Kapoy nagtanaw sa sayop nga balik-balik, katawhan nagantusog nagsakit. Kami naglisod, sila hayahay, kami ang nagantos sa kainit. Sila'y nagpabugnaw sa gilid, mga buaya na wala sa tubig. Bulsa sa kawatan, ayaw ninyo isulod ang kwarta. Ayaw kawata ang para sa nasod, katawan ng hilak paminawa ang tingog. Dili ni dula kinabuhi ni nato. Panahon na mo barog, panahon na mag-iusa. Kung kinsa patong kwartahan maopay kawatan, dili man nako gitanan pero sagpa sa uban. Kaming mga problema kabuhat na lang og dautan, aron dili lang magutman. Imbes na para sa amoa, aron na ay mahungit inyo pang ilugan. Senselyo na lang gani inyo pang kupitan. Hustisya sa Pinas para ra sa kwartahan, wala na'y hustisya na matawag kung kwarta na ang basehan. Kawatan, bulsa sa kawatan, ayaw ninyo isulod ang kwarta. Ayaw kawata ang para sa nasod, katawan ng hilak paminawa ang tingog. Dili ni dula kinabuhi ni nato. Panahon na mo barog, panahon na mag-iusa. Dili kinahanglan armas o gubot ang tubag, ang kamatuoran maoy kusog nga tubag. Kung magyusa ang katawan sa tinuod, walay korapang makadaog sa atong tingog. Bulsa sa kawatan, ayaw ninyo isulod ang kwarta. Ayaw kawata ang para sa nasod, katawan ng hilak paminawa ang tingog. Dili ni dula kinabuhi ni nato. Panahon na mo barog, panahon na mag-iusa. Tingog sa masa, dili magkopal. Kung magtinabangay, mausabang nasod Pilipinas atong ibarot.